Good evening, madlam people, mga kabingka. Okay, so may adlaw sa makakita ni may udto sa lain pangadlaw. Okay, pagbuhat ka karon og viral nga kanta kung mga bikers atong buhaton ata. Sige sa bike, uso, bike, ang lupit ninyo. Bike, uso, bike, ang lupit ninyo. Uso kay karon ang mga bikers tungod jud na sa pandemic na pandamay, mao yun na lamog na jud. Grabe jud kalupit na gikan sa barato hantod sa namahal na karon ang mga bike tungod jud na ay in demand. Bike, uso kaayo. Bike, ang lupit ninyo. Bike, uso kaayo. Bike, ang lupit ninyo. Bata man o mapatiguda, magbike jud bisan utong toto, bisang unsa jud na oras. Ayaw gininyo jud kalimti kanang magmasmas, basig madakpan ka sa mga otoridad. Mao nang jud ang akong maistorya o maingon. Grabe jud kay ang mga bike ay karon ngay bawal man daw karon mag basketball, pero nay uban yun nga magpasawa, magtago-tago, basta ay lang yun magpasakop. Kumasakpan yun ka dedikado. Bike, uso, bike, ang lupit ninyo. Bike, uso, bike, ang lupit ninyo. Dugay na kayo nga panahon nga ako jud nga wala naka-bike, na basig nakalimot na ko anang musikan ug unsa jud pag sikat ang last jud nako na laktong naka-bike 2017 nya karon unsa nagkakarong tuig nga na medyo kadugay nga wala na ko naka-bike, nakalimot na ko ug unsay ang paggamit anang tama gyud sa pagpidal-pidal. Busa busa akong maingon kay uso kayo. Nice ang bike dili lang gyud na kay uso maayod na sa atong panglawas. Kailangan dita mag-exercise. Break it down.